Guys, good morning. Di Miss Ubay. Ngong promise pa pag-Abril. Saman? Sa kalusina yung mate. Tuyo, suka. Ngumpra sabi dari guys, ngumpra. Tapos pa pag-Abril. The condense. Chicken condense. Ano guys? Kapag Abril may nangumpra. Toyo. Suka. Counter na guys, magpa-counter na. Na guys, mana may upang grocery. Hari na miss ko an kanang ay gulayan, ay panakutan. Palit kami panakot. Yes, kumpra sa aming mga panakot, sibuyas, ahos, luya. Dari listahan. Kana, luya. Ahos. Para baligya lagi niya. Oh, baligja. Eh, palanggana niya, wen. Palanggana. Namay daghan ilaw ba? Luya. Tanaw dia. Luya. Ang kuan pag mix sibuyas, guys. Sibuyas. Nice sibuyas dan agam. Nada na. Parehar man siguro dari. Oh, parehar. Usara man siguro. Litro? Bin. Unot na kami isip. Wani wen? Maapulo. Sibuyas. To na luya. Sili, pero sili. Sibuyas ug sili. Ahos. Apil na pag-ahos pa ibang beans. Kung anong pag karot sa ulo. Nana. Manangi pa kuan. Tuwara to uban luya kuan. Kasama niya ang Tuwara to. Tuwara to. Kapoy luya. Lalo ko kay hagigagaw na rin nagkuan. Baligja. Singwin, paminta nga crack. Tolo. Tetris. Tangki. 20. Puhunan. Pumalay. Bet, chicken na bet. Next, sili. Okay. Dari at salad. Dari. Kailain. Ipon-ipon na. Korenta na eh. 300 ato. Laurel. Karing batong. Hanang gamitan ng batong. Para kapsoy. Dara ko na. Okay, sa kapalit na may mga lamas. Okay. Kakatanan. Wala may pamalit o panakot. Sasa? Cuma. Na guys, karing sibuyas dahon na marambit bitin. Kaya di makalusot. Chicken breast pa. Palit sa aming kuan guys. Kanang manok. O gisda nga pang iskabitse. Kapila kilo? 300. 100 a kilo? Ano eh? Isda. Isda nga iskabitsihon. Karenta lamiin din. Mama po. Ako akaazo. Isdaan. Chicken breast. Layakin. 1 kilo. Makuha namin sa mga panakot. Mga may pamalit na ito sa isdaan. Kinay, mo na rin. Okay. Salamat. Thank you. Huli namin. Huli siya. Kuha namin sa mag-grocery. Yan na. Thank you.
Lumi guys. Then, mga pinumpara sa likod. Ito na Miss Terminal. Ulit namin. Ubay, public market. Saan yung sakyan? Series? Series lami. Parang sila yung sakyan. Diyan na Miss Terminal guys. Muli na may Galicia. Okay. Diyan na Miss Terminal. Muli. Adong na may uli. Salamat ka sa Lord. Abot na may guys. Alis siya. Kuhan sa karga guys, o karton. Dala Miss Bay guys, nakauli na Miss Papagabril. Gikan mi nang umpras ubay. Nga magdade sa karton. Dan dito na pa may palit og soft drinks kare. Anom ka soft drinks. So na hangisod na dal ref pag tanang naiduha. Duha ka soft drinks. Yun to ng mga tikiting. Yun to tanin guys. Yun to ta. Tadari ang mga panakot, tadari sa karton. Pahuasa. Yan na, pahit pagkog, sibujas, dahonan. Matos ako na sa likod guys, kay giihaw na sa budikdik. Luoy mo kung magtanaw. Matos ako na sa pikas. Ito na sa budikdik guys, sila nang giihaw. Nang giihaw budikdik na luja, uy, ako. Budik-budik. Si budik-dik ba din alam mo yung tao na bilin. Budik-budik na lang may nabiling guys. Budik-dik ba di? Ihaw naman ang budik-dik laki. Ayan guys, gihaw na ilas budik-dik. Gihaw na ilas budik-dik guys. Kung kumutan ako ganina pag ihaw, kumaluoy ko. Luoy ka adyo. Sabi tao ka natang alaga. Kuan tao ni. Luoy tag-ihawon. Ano man pa? Wala kay mo rin ang kuan ko. Tari matila rin. Sinog ba guys ya? Sinog ba og sinabaw? Kani pate. Sila mo ihaw ni Dikdik. Ngani ba? Mamang. Ngani ba? Na guys, nabrihan na mag-amang inumpra ganina. Ito nagi panguha na tuyo ketchup o suka. Dapat lang ni 2 days. Mag fruit salad ko guys, ang butangan. Butang o salad. Tulo kay nga liya sa naron. Tulo ka lata guys nga 2 days. Napag mga pansiton, dari. Dari sa mga pansiton. Pansit may mag-spaghetti. Pansit spaghetti mo na yung lutoon. Biko. Biko. Pickles. Uy, para rin hang macaroni. Chicken macaroni. Guys, nagawa na ko fruit salad. Sa. Kana guys, nagama naghang fruit salad. Dari nagihalo. Mas planggana karma mix ug maadyo. Tulo ka 2 days hangi gama guys. Ha, all-purpose cream and condense. All-purpose cream and condense. Na nami fruit salad guys. Para ni ugmas birthday ni Kuya Kinkin. So prepare na mi daan para sa jang adlaw na tawhan ug mga adlaw. 26, 25 man ro. So, mikos-mikos na yan guys. This is fruit salad, Kimi. Kain ka fruit salad na. Ano ibutangan og butang guys na. Na siya butang. Nabutangan po ni siya og cheese.
Lami siya guys, butangan yung cheese. Sige. Halo-halo. Apil ko skim-kim guys, umikos-mikos. Ayo, apil na kamot unlod kayo na. Delikado. Nga naman. Ano na? Mix. Lalo, patungan na mamex. Na? Mikos-mikos na guys, mikos-mikos na yarn. Patungan na. Guys, na namin naluto dia, sweet and sour. Dana. Sweet and sour. Kare. Dada pun mi kare. Hindi na may itlog ibutang ng ipapagabril. Crabs. Ang tiyan ma? Crabs. Crabs guys. Yeah. Crabs. Crabs. May itlog. Nakani, mana si Jai, ribs, nangayagi, kuan, prito. Sige ka rin, no? Ay. Maghapinan siya guys, kaya naman sa amin. Init pa ba? Yan na guys, kuan eh, fried ribs. Yan ay mga kuan-kuan, para sila malamiin. Laudza, mo na Jai, laudza. Kare. Kare maoy. Special humba. Kana lang yan. Special humba. Wow, orang lami ka jo special humba jadi ay pasal. Bawal na tag-gisa mo. Tag-gisa mo din. Dito lang din. Special humba. Ano guys, mo ni special humba nga manggi Dagan mo. luto. Zakare mo ori la uja, nga lami ka jo. Oh. Kawali with chili. Lechon kawali guys ya. It's kawali with chili. Lechon kawali. Kawali with chili. Ubay na chili de. With Itaw. Lechon kawali ni guys ya. Guys, magkuan ko chicken macaroni. Yeah. Sa lutoon ring kuan macaroni daan. Karong lami ba? Dada naman niluto na guys. Ang kariya mo. Pabuko sa kuda og tubig. Guys, mo pa ibang paghumanog. Mo pa yung paghumanog panghinlo. Ano gitawod ang lingkuranan guys ya. Ano ibutang dari lamisa, guwak harto ibutang ron. Ana. Tadaan. So, unsa guys, mga alas 4 or alas 5. Alas 4 to alas 5. Na magmanyanita dari. Magmanyanita sa birthday ni Kinkin ug ni Ate Christine. Dengan man silang duha sa ate, July 26. Happy birthday, te. Happy birthday, Kuya Kinkin. More years to celebrate ka ba na mo. We love you. Dengan sila sa Kuya Kinkin ug si Ate Christine. Ayan. Sinja na pa. Urok-urok ka din ko. Yes, kanta. Apa lang butangan umuwak na sa misa. Sinja. Totahang ipa. Ma. Mga pang ipa to. Mututo na rin. Wala na inja. Tagang ipa snack sa magmanyanita. Bingka. Na suman. Suman. Budbud. O kaniya ni sa rungsong. Yes, baguhay pa nagihatod. Ani? Baguhay pa nagihatod siya. Ano? Kaya grabe nag-order datos. Ang gi-orderan. Natod. Tanan, mulay bingka guys nga hinurno. Bingka nga hinurno. Ganahan sa mga ganahan sa mga parehas na bitaw. Ganahan sa ko nga ni guys kaning hinurno bitaw. Ano? Pangaran niyang i-transfer og sidlanan. Ay guys. Ma-surprise nila sa ate. Ni Kuya Kinkin. Wa sila kay bawog na yung mga unza para nila. Ang itabunan. So, rin pang transfer unza guys. Sidlanan. So, unza guys, mga alas 4. Mag-video ako. Anda man na hadag. Kung Kuya Kinkin, anda man na hadaan og t-shirt nga puwa. Tao na ang picture frame. Magpahaway sa ako guys. Nagpilaw sa ako kayo sa mga luto ko pag tiwas. Sa mga luto unang. So, magkuanday ko guys. Ito ko'y chicken macaroni. Ito po ko'y fruit salad. Kaso ano ko ka-video guys. Kaya grabe kasi bisiha ka azo. Busy ko ganihag pang luto. Na, muna na itapos ang liig. Awa. Naina. Huwag ba na allergic? Siguro kos katong gispasuon na ba? Nga kanang kuan. Itong mga kusintas bitaw sa katong pagmaduna na. Ga. Kuan, libutoy na. Sustabangan.
Ang sa nagaliig mo ron nagikib-kib ugungo bitaw. Nagkuhan sila na bungag singet siguro ni. Ay sa among family picture. Yan na, nice na kaadyo. Tama na pang natauran ang cortina. Yan. Nice na kaadyo. Hindot na guys. Thank you. Kadyo din dito Hindot na. Ag-bracer na balhin na naman dito guys. Ag-bracer tos. Sa kitchen. Diyan. Gamay nga bracer. Gamay nga rep. Dahil sa na ag-rep na. Madali sa na mag-ibutang. Kay o pa may kasaksakan na nito likod sa portahan na nasa sinja taghirat sa puhon mabalhin na sa puhon flower base na yes okay flower ito tug na ko guys kay lamin na itag bilaw good night.